Ang usa ka relasyon nga nagsugod og sayop, bisan kanus-a, di gyud mahimong sakto. Mga ka-dear friends, usa na pud ka istorya sa kinabuhi, gugma og paglaom ang atong paminawon karong adlaw. Diri lang sa tuang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo labi na gyud sa libuan nga nagsunod nining imuhang YouTube channel. Tagwala ko sa pangan nga Carrie. Nagpuyo din nilang sa syudad sa Sugbo ug mao kini ang istorya sa kinabuhi ug gugma. Sayop ba ang padayon nga maghandom sa imuhang past? Sayop ba nga may gugma pagbalik sa tao nga imo nang nakalimtan sa dugay na nga panahon? Sayop bang ipadayon ang usa ka relasyon nga nahitabo 13 ka tuig na ang nakalabay ug sunod sa mga panahon daghan ng mga panghitabo ug mga kausaban. 13 ka tuig ang nilabay, Papa Joe, ug presko pa sa kung nahuna kung giunsa ko pagmahal si John. 4th year high school pa ko niya itong higayuna ug nasayod ko nga sayop ang akong gibuhat. Kay naman ko'y uyab nga lain nga si Steve. Maguang tulo ka tuig si Steve nako. Igo lang siya nga nakagraduate og high school tungod sa kalisod sa kinabuhi ug wa kini maka-eskwela og college. Og ni trabaho na lang isip usa ka waiter sa usa ka restaurant sa Cebu. Pinangga kay ko ni Steve ug pirmi ko niyang kuhaon sa iyang motor nga single kada hapon. Inig na mo sa mong eskwelahan. Spoiled kay ko niya. Doon naman siya kwarta nga kagasto sa mga laglaag ug kaon sa gawas. Steve, ay nagusiki mong kwarta ni mo May paihatag na nimo si mong mama para igasto ninyo sa inyo. Matod ko pa niya, diya miso sa ka fast food na ngaon. Bago nakakubra siyang sweldo si Steve. Okay lang Car, nakahatag nam sa kunila. Doon na yung ko'y gigahin para sa tuang duha. Next sweldo, doon ako'y surprise nimo. Sweet pa nga tubag niya nako. Ingon niya ni permi si Steve, Papa Joe. Very thoughtful kaayo siya. Ug di gyud makalimot nga mohatag nako og mga sorpresa bisan og way okasyon. Duha ka butang ra gyud ang akong ikasaway niya. Ang iyang pagka-wise sense of humor. Seryoso ra kay siya, murag tiniguang kaayo ang style. Unya, seloso sa kaayo siya nako. Mao gani hinungdan nga pirmi ko niyang kuhaon sa school kay para kuno way mohatod nako nga laing lalaki. Tuod man, next payday, pagawas na ako sa gate sa mong school, nakita ko dayon sa atbang ang motor ni Steve nga nagparking ug naa siya nagbarug. Dali siya nga nitagbo nako diha nga iya kong nakita. Hi, niyan akong surprise nimo Dali, piyong nga sa nimo mga mata. Matod pa niya nako og nituman sa kudayon. Gikuha ni Steve ang akong mga kamot ug gipagunitan ang murag gamay nga box. Unsa man ni Steve? Pangutan ko pa niya. Bukha na mo mga mata. Tubag pa niya og diha akong gibuka nga akong mga mata og nakita na ko ang usa ka karton nga dunay picture sa usa ka cellphone. Mura ko gibayaw sa kalipay sa akong nadawat nga cellphone, Papa Joe. Dugay na ko nangandoy nga magka-cellphone pero wag gyud ko palitin ni Mama. Niadtong panahon na di pa uso ang mga smartphone ug touchscreen. Keypad lang ug labaw nga wa pa na uso ang internet ug social media. Sure ka Steve, ako na ni. Paniguro ko pa nga to niya. O lagi, para imo gyud na para makontak ti ka pirmi. Mag-text ta. Bisan na ka sa school ug ako na sa work, tubag pa niya. Nagustuhan og samot nila ni Papa ug Mama si Steve. Very responsible magud kaayo ug thoughtful pagyud. Manghintagon hangtod pa ngadto nila. Ug sukad niya tong dunan ako cellphone, magsige na lang og text si Steve nako. Kung di ko makareply, mutawag ra ba dayon. Ngano wa magkaka-reply? Ay ko gina nga wa kay load nga bago pa rawati ka gipaloadan. Medyo taas pa nga tingog ni Steve. Actually ingon ani siya pirmi. Tungod sa iya pagkasiloso, Papa Joe. Nagklase man gud mi. Embarguhon man gud sa mga maestro basta mag-cellphone sa klase. Tubag pa nako niya. Pero sa tinudan lang, nagsugod na kog ka-board niya tungod sa iyang pagka-demanding o pagkasiloso. Gusto niya nga magsigla mig text sanay. Bisan sa tinudan lang, nahutdan na mig topic. Puol naman kaayo ang sigig I love you ug I miss you. Hit na you ug kumusta na you.
Sa laing bahin, doon na sa kuy laing gikalingawan o pakig-textmate sa mga lalaki nga di nako kaila. Na may portion sa una so sa ka-local nga newspaper nga mag-wanted og textmate. Ako din textan ng mga numbers. Unya, ini-call nila og makigistorya nami, ako din paminawon og tarong yun ang voice. Kung di ko makauyon sa tingog, di sa kumutubay. Duwa-duwa ra gyud ang ako ang pakig-text. Mas thrilled man gud og dunay challenge kung lain ang akong ka-text kay ni Steve nga boring na kayo. Ug mao gyud pirmi ang among topic. Nahot na naming istorya duha, Papa Joe. Hangtod sa kagabi niya na, zero gyud ang akong text life. Why nag-reply nako sa mga gipang textan nako, siguro mga walay load. Mao nga akong gitextan ang akong best friend nga si Arlene ug nangayo kog textmate niya. Ako ng schoolmate sa Davao sa una. So I text ug mo reply ba? Matud pa sa akong amiga. Wa ko maglangay ug ako din gitextan ang number nga hinatag ni Arlene. Hi, pwede makipag-textmate? NASL please. Matud ko pa sa akong text nga NASL short for name, age, sex, and location. Nagpaabot ko sa iyang reply pero wag yun. Nakatug na lang kong pinaabot. Pagkaugman niya na, diyang nakikita na ko kang Arlene, ako siyang ginan nga, waman mo ba sa mga inatag na number, uy? Gwapo tong lakiha, day. Matod ko pa. Gwapo, uy. Basig way load. Suway na sa niya karong gabi, tubag pa, niya na ako. Wanan ako paabti pa o gabi, nag-type dayon ko sa akong cellphone. Di-text na sab ko, o balik sa lalaki. Hi, NASL please. Wa madugay ni ring ang akong cellphone. Nabuhi dayon akong dugo dihang ni-reply siya. Hello, it's John, 17, male, Davao. Tubag pa niya sa ko ang NASL. Dalipod na ko siyang gignan nga. Mine is Carrie, 16, female, Cebu. Dali ka siya nakareply nga. Hi Carrie, sorry wa ko ka-reply ni mo dayon ha. Wa mo ko'y load gabi good. Matod pa niya. Og binaw-sanay na dayon mi og text duha. Bisag unsa na lang. Samtang paspas ang akong mga tudlo og sigig pislit sa cellphone, wag yun mawa ang akong pahiyom sa akong mga ngabil. I don't know. Pero, murag doon nagyo something kang John. Lahi sa uban nako mga ka-textmate Papa Joe. Pagkahapon niya na, gikuha ko ni Steve ug akong gisilent ang cellphone kay basin mo text si John ug mabasahan ni Steve. Mga unta na. Sa imong paborito nga fast food, Carrie. Hagad pa ni Steve na ako pero dali ko ni balibad. Ay hala, doon na ba may long exam ugma? Magtuon sa ko Steve ha? Next time lang ta mga on. Pagkatod ni Steve sa mong balay, ako dayon siyang gipapauli. Nato sa ilaha, akong giingnan nga, need yun na ako mag-study. Pero sa tinudanay lang, gusto na akong tanaw ng akong cellphone. Kaya I know, daghan na ang mga unread ng mga messages gikan ni John. Pagtalikod ni Steve, disuden ko sa akong kwarto o gisugdan na akong basa ang mga text messages ni John. Doon na pagani miss call, kaya nabalaka ko na siya nga nung wa ko ma-reply niya. Dali na ko siyang gireplyan nga matud ko pa nga nag-commute ko gikan sa school. Delikado nga mag-text-text kay usor pa ang labni sa cellphone kung naa ka sa jeep. Wala na makagwanta si John og nitawag yun siya nako. Sawa pa nako pislita ang answer button. Akong giigham o gi-clear gyud nako daan ang akong tutunlan. Og puno pa sa pa-cute nga nitubag og hello. Hello Carrie. Tubag pa ni John sa pikas linya Papa Joe. Oh, ako ni si Carrie. Matod ko pa nga murag na-conscious pa sa bugnaw og kanindot sa iyahang tingog. Ang quality siyang voice murag yun og tingog sa mga FM DJs Papa Joe. Na-shock pa ko sa unang pangutanan niya din ako. Nade mang snatch og cellphone diya sa Cebu, Carrie? Matod pa niya. Udo na oy, labi na og mag-jeep ka sa mga public places, tubag ko pa. Mao ba? Diri manggod sa mua sa Davao, wa mo gyud mangilabot diri. Kung gusto ka, balhin na lagpuyo diri. Matod pa, dungan sa mubo nga katawa pagkahuman. Niya to palang takna, Papa Joe, I know nga magkasinabot yun ni John. Swak na swak ang among mga likes. Nga napamatud-an yun nako paglabay sa mga adlaw nga si awon siya pagkatao. Bisan sa among text messages, di siya mawad-an og jokes. No dull moments.
kung si John ang akong ka-text or akong ka-call. Nagabantay na gamay si Steve nga wa na kay kuy time niya. Mamalibad na magugupirmi kung manghagad siya og suroy or kaon. Akong pasangil nga magtuon ko kay graduating na ba ko niya tong tuiga. Nisabot raman sab si Steve na ako. Mas piliyon pa nako nga mas magmukmuk sa sud sa kwarto og ka-text nako si John. Pila na kabuwan ang nilabay sukad nga nagka-textmate mi ni John February 8 kadto og pila ka adlaw na lang Valentine's Day na. Dunay gisulti si John nako. Carrie, pwede ko manguyab nimo? Diretso pa nga pangutanan niya nako. Wa ko nagpasabot nga sobra kong gikilig sa iyang giingon nako. Ha? Wa pa ganita magkita? Wa pa gani ko kita sa imuhang naong? Tubag ko pa ngadto niya sa pikas linya. Maura day na. Sige ugma dayon magpadako nimong suwat ug picture sab. I hope nga ikaw sa ba padadi po kong picture nimo. Matud pa ni John din ako. Pagkaugma Papa Joe, nagpa-picture pa ko sa studio para sure nga nindot og kuha. Guwapa kay ko sa akong picture. Duha ka posing ang akong ipadala kang John. Usa ka half body ug usa ka whole body. Halos dungan-dungan lang namong nadawat ang among mga suwat duha ni John. Sakto si Arlene sa iyahang description sa naong ni John nga kamayong tinuod sa artista nga si John Prats. Gwapuha din nimo John, uy, mauwaw man sabta nimo. Matod ko pa dihang nagstorya na sa mi sa telepono. Ikaw gyud kay mura kag si Iza Calzado. Artistahon masaday kag beauty di Isa. Matod pa ni John og nipadayon pa ni og ingon nako nga, unya Carrie, karon nga nagakita na ta. Imo na kong sugton. Wa ko makatingog dayon. Akong nahuna naangan to kang Steve nga akong uyab. Dugay na akong gustong buwagan si Steve pero wa na ko'y mahimo. Tungod kay masuko sila si Mama, kay buto kayo si Mama nga tukang Steve. Carrie, napaka? Please sugtan ako para official na gyud nga kita. Matud pa ni John ako sa pikas linya. Sige, gisugot na ti ka John. Matud ko pa niya. Ug ako dungan pa nga nadunggan ako ang iyang pag-ingon nga yes sa pikas linya Papa Joe. Happy ko sa kong pag-sugot kang John. Pero nakonsensya ko at the same time, labi na gyud og naasa kong atubangan si Steve. 1 week before sa ko ang high school graduation, nakahukom na gyud ko nga sultian si Steve sa tanan. Naluoy na kay ko niya. Dihang iya kong gikuha sa school so sa kahapon ni Ana, nisugot dayon ko sa iyang paghagad nako sa pagpangaon sa gawas. Dihang naka-order na sa mo ang pagkaon. Wa na ko maglangay og nisugot din ko sa kong intro nga pila ka gabi nako nga gi-practice. Steve, salamat kay sa imong kaayon nako ha. Almost perfect jud kang pagkauyab. Sa sud sa duha ka tuig natong relasyon pinangga kay ko nimo. Ug wa ko'y gusto nga dili nimo ihatag. Matud ko pa ngadto niya. Og nisagbat din siya nako nga wa na nako mahuman ang akong isulti niya. Kay ba ko na kari oy. Mao nga wa ko mohunong sa kuang dakong damgo para nato. Mo-abroad ko Carrie, og sa kong pagbalik magpakasalta. Mularga ko para sa tong future. Yes, Papa Joe, wa na ko makahuman sa kung gustong isulti niya. Sa kung nahuna, okay na lang. Anyway, bisag isugot na ako si John, tuwa masab sa layo, ug wa pa masab magkita sa personal. Og si Steve sad, lumargahay na sad, ug di lang ko gusto nga masakitan siya sa iyahang pagbiya. Nadayon ko na paglarga ni Steve sa Saudi. First 3 months niya dito, tagsara siya mutawag nako kay wa pa man siya cellphone ug load sum nga pangtawag niya nako. May na lang kung makatawag siya nako kausa sa usa ka buwan. Samtang kami ni John, way adlaw gabi nga di mi magtiksanay ug magtawaganay. First year college nako sa kurso nga maestra, samtang si John second year college sa iyang kurso nga criminology. Usa ka gabi niya na siya ko sa gisulti ni John samtang nag-text na mi, Papa Joe. Carrie, mag-honest na lang ko nimo ha. Ang tinuod, pagkaila na gyud nato, nabi ako'y uyab ato. Until last week, kami pagani. Pero nagbuwag na may karon kay iya man kong gipapili ninyong duha. O ikaw ang akong gipili.
Yes, nasakitan ko, gusto ko nga masuko og mo react pero nahunaw-naan ako nga ako manggani, di man pud ko honest niya. Uyab gyapon mi ni Steve. Okay lang dyan. Ang importante nga ako naman lang kahagyod ang naginusara sa imong kinabuhi. Matod ko pa ngadto niya. Tulin nga ng labay ang mga adlaw ug buwan mag-usa ka tuig ang naa sa abroad si Steve sa Saudi. Diyang doon na siya gikumpisal nako sa telepono. Carrie, doon ako isulti nimo. I hope di nimo ikasuko. Ang kun ko nga nasayop ko. Sayop gud nako nga nagpatintal ko diri. Nadala lang siguro ko sa kamingaw. Gikaon na magugko sa akong konsensya diha nimo nga nakasala ko sa tong relasyon. Matod pa ni Steve nako nga muro pagkahilakon. Wa pa gani siya masulti gyud sa kinatibuk-an. Klaro kayo ang iyang gibuhat pero wa ko nasakiti. Hinoon, mas gusto pa gani nako nga siya na mismo ang mubuwag nako para mahumana ang tanan, Papa Joe. Nakahilabot kong babae diri, Carrie. Sayop gyud kay nako, labi na nga usasab ka minyo pero dili mi seryoso. Kausara sa tunahitabo. I hope nga imo gyapon kung dawaton ug mapasaylo ko nimo. Nang hupaw sa kog lawom, usa na ko siya gitubag. Nakasabot ko nimo, Steve, oy. Ayaw ka balaka, wa ko masuko nimo. Pero sorry lang ha, nga sa imong gibuhat, nausab ang akong pagtan-aw nimo. Mag-cool off nang siguro ta. Kung kita gyud, kita man gyud ba? Nako pa niya. Og nananghid ko nga ibutang na ang cellphone kay take final exam na namo niadtong simanaha. Og kinahanglan ko nga magtuon. Wa ko masakiti sa kung nibawaan kang Steve. Nagpailala nga di gyud nako siya love. Si John man gyud ang akong love. Bisan og wa pag yun may magkita, bisan og kausa sa personal. Excited sab ko sa dili madugay makabot na nako ang akong ambisyon nga mahimong maestra, Papa Joe. 2 days before sa akong graduation, naglibog na kay ko. Kay di na ko makontak si John. Wa ni mo text nako og good morning. Sama sa naandan niyang buhaton kada adlaw. Hangtod nga ni gabi na lang, nagsigig dial siyang cellphone pero di gyud makontak. Dili kompleto ang akong kalipay sa adlaw sa akong college graduation kay wa gyud ako makontak si John. Nabalaka kay ko niya. Ako naunaan nga base na snatch ang iyang cellphone. Pero siya raman siya nag-ingon nako nga why snatcher sa Davao. Pero base na wala or naguba o di ba nayaban og tubig ang SIM card. Ako pa mismo nagimuhimo og rason para kang John sa iyang pagwa ko pag-contact diri kanako. Duha ka semana ang nilabay. Ug wa gyapon si John nga nagpatimaw og nakahukom ko nga padadaan siya suwat sa iyang address sa Davao. Pila ka buwan po ko nga nagpaabot siyang baos pero why naabot, Papa Joe. Hangtod nga nakapasar na ko sa teacher's board exam. Happy kay ko sa grasya nga akong nadawat. Bisan og wa na tuod si John. Ginahinayan ako papa siya sa kung nahuna. Ug di gyud makontak ang tao nga di gustong magpakontak, Papa Joe. Pila ra may istorya na dawat ko pagka-maestra sa usa ka public school sa among lugar. Ug doon na dayon ko naila-ila nga usa ka teacher po dito, si Harold. Butan si Harold og gitsuraan sa. Dali kami nga nagkasuod ug wa madugay nagkauyab mi ni Harold. Okay kaya mong relasyon, wa gyud problema. Kay wa man sa libog si Harold ug pareho pa gyud mi og mga propesyon. Dihang nitabo na ang nilapaay sa leon ug karnero, si Harold na mismo ang ni-propose dayon nako og kasal. Magpakasal ta, Carrie. Usa pa may dugayan nato, pareho naman ta na sa saktong pangidaron. Unya, usa pa, basin og mumabdos ka. Lisod na, pareho ra ba tang mga teacher sa usa ka tungaan. Sakto si Harold. Wa masakoy ang ngayan nga pangitaon pa niya. Naani ang tanan ang gipangitaan sa usa ka babae. Paspas ang paghikay namo sa mga requirements sa mong kasal. Sa mismong adlaw sa mong kasal, gwapo kay si Harold nga nagsulob sa iyahang Amerikana. Ug ako sam, pinatahi nako ang trahe de boda ug tanang members sa among faculty ni Tambong. Ug nitong adlaw ang pinakamalipayong adlaw sa akong kinabuhi, Papa Joe. Malipayon mi sa among pagpuyo ni Harold.
Doon na may kaugalingong balay o duol rasab sa eskwelahan nga among gitudluan. Pero 5 ka tuig ang nilabay o wag yun may nagkaanak ni Harold. Gusto kay ko nga magkaanak. Unsa ka magpa-check up ta, Carrie? Magpagamtag doktor para makaanak ta. Matod pa niya diri kanako, Papa Joe. Usa ka gabi niya na samtang nagtapad mi og higda sa among kama. Akong gitimbang-timbang ang iyang sigisulti pero wa ko ni sugot kay base niya og mahibaw-an namo nga ako ang dunay depekto namong duha. Unya mausab ang iyang tinagdan diri kanako. O ang among tinagdan sa usag-usa. Ay na lang uy, huwatolan nato og kanus ay hatag sa Ginoo. Kung di pagyud niya itugot, dili pagyud. Pero unsa ka og mag-adapt na lang tag bata? Matod pa nako niya. Pero si Harold pod ang dili. Pabuton lagi ko nun namo kung kanus ako nga mumabdos. Ang among tinguha nga magkaanak, wa na gyud natuman. Diyang usa ka adlaw niya na diagnose si Harold og usa ka sakit nga way kaayuhan. Nasakit siya og cancer, Papa Joe. Mao day siguro nga kulang ang iyang binhi para makapurma og baby kay do na may problema ang iyang lawas. Pila ka buwan sab nga niyang giantos ang iyang sakit. Sud gawa sa ospital hangtod nga eksaktong 7 ka tuig sa among kaminyoon, wa na makagwanta ang iyang lawas og namatay si Harold sud sa among kwarto. Ang ako mga bukton nagsapnay sa iyang ulo dihang nabugtuan siya sa iyang ginhawa. Di gyud nako malimtan ang iyang mga last words nako so wala pa siya mopanaw. Carrie, ayaw kaguol sa akong pagpanaw. Di ko mawa. Nara ko sa palibot. Dili ko ikaw pasagdan. I'll be your angel. Nagpabiling ko ng ginusara sa mga panimay ni Harold ug ang pinakasakit kay wa pidyon may anak. Doon ay mga higayon nga muinom kog ilimnon nga makahubog para makakuhaan ang kasakit ug way gabi nga di ko maghilak. Pero bisan og way tarong tug ini kagabi padayon gihapon kog report sa eskwelahan. Ang akong mga kaubang maestra na amo comfort nako. Malingaw ko sa eskwelahan kay makalimot ko sa akong problema, labi na gyud ug mabisi nako sa klase. Ug labi na dunay magpabadlo nga mga estudyante. Pero ini kagabi kanang mag-inusara na lang ko sa moa, Papa Joe, maghilak ko nga mag-inusara. Na-depress nako. May nalang gani kay usa ka adlaw niya na niabot si Arlene sa among balay. Sorry wa ko maka-attend sa lubong ni Harold ha. Gilantan ng akong kamanghuran. Matod pa niya nako. Si Arlene naminyo og taga South ug tuwa sila na nimuyo sa iyahang bana og mga anak. Okay lang oy, niya naman ka. Tubag ko pa. Mao lagi, pero di ba gyud ko makadugay Carrie kay kibaw ka. Ang mga ito'y intawon nako, nahabilin pa sa probinsya. Matod pa niya. Okay lang oy, nakasabot ko. Magulaan ko pa nga tubag niya. Nabalaka man kay ko ni Muday, uy. Paglingaw-lingaw ka, mugawas ka, mag-shopping. Magnanaw kag sini, magsuri-suri ka ba o mag-friendster ka. O i-search nimo katong mga tao nga gusto nimong i-search. Matod pa niya nako. Friendsters ang uso sa una, Papa Joe, sa social media. Wa pa ang Facebook. Ang akong kauban nga mga teachers, doon na sa live Friendster. Pero wag yung ko mo register tungod sa usa ka rason. Di ko ganahan nga ma-search, labi na nga minyo na ko, Papa Joe. Pero diyang nakatalikod na si Arlene. Diyato ko og usa ka internet cafe dool sa among balay para maghimo og Friendster account. Why picture ang akong profile kay wa pa man sa ko'y kabutang nga picture. Una na akong i-search si John pero wa na ko siya makita. Sunod akong i-search kay si Steve. Dali ko ra kayo siyang nakita ang profile ni Steve. Tungod kay dili private ang iyang account. Ako nang na-open. Dagan siya mga pictures, doon ay mga kaubang mga babae o guban pa, puros mga pictures sa disyerto o mga camels. Natintal ko og akong i-message si Steve. Simple ra, "Hi, it's me, Carrie." Maurag yun na ang akong i-private message niya. Tungod kay wa man ni-reply si Steve, nag-search kog laing tao. Ako mga amiga sa una o mga classmates sa high school o college. Ang kunon ko nga nakalimot ko gamay sa akong problema. Pero pag uli na ako sa balay,
Namo sa balay namo ni Harold, kahawa ang gihapon di ay ang akong gibati. Pagkaugma sa gabi, nibalik na pugo sa internetan o gi-check na ako ang akong Friendster account kung doon na ba'y baw si Steve. Nakapahiyom ko diyang dunay unread message gikan niya. Hi Carrie, ikaw yun ni? Wa mo kay profile pic. Kumusta naman ka? Last na ko nabalitaan nimo na minyo na ka. Mo nga, wala ko magsamok-samok nimo. Dugay na sa kung wa ka uli sa Pilipinas, oy. Kung sa pamaya kong ulion, nga wa naman ka. Nakapahiyom ko sa ako ang nabasahan ug ako day siyang gireplyan dayon. Maramang gihapon ko. Nibalhin naman mi sa akong bana og balay do sa school nga among gitudluan. Dalipod kay siya nga nakabawas na ako. Natol nga online si Steve og nag-chat na lang yun mi. Kaming duha, Papa Joe. Kumusta na may mong bana, Carrie? Pangutana ko pa nga to niya. Nakapangupaw ko og lawom og usap ako ni type og tubag niya. Bisan sa pagsuwat, Papa Joe nga patay na nga kumbana murag lisod gyapon dawaton. Wala na si Steve 7 months ago. Tubag ko pa niya. What? Oh my God. Sorry to hear that. And condolence sad. Matod pa niya nako. Daghan pa may istorya ni Steve. Ug proud pa kayo siya nga nibalita nako nga hangtod niya itong mga higayuna, single pa siya. Wa sa ko masayod sa kong kaugalingon ug nganong wa pagid gihatag sa Ginoo ang babae nga akong minyuan. Good boy naman unta ako so kadatong nakasa ko nimo ug kausa sa ko ang unang tuig diri sa Saudi. Matod pa niya nako. Ayaw na lang nagunaw na, Steve. Dugay na kay itong panahon na. Tubag ko pa. Mabitaw, Carrie. Akong gikahibungan ba sa kadugay ng panahon, more than 15 years na siguro ka na ako nga naila-ila. Ug dugay na kaayot na nga nagkabuwag, pero amot ba nga after all those years, di magyuti ka malimtan. So kaniya to kadagabiin ako sa internetan para mag-chat mi ni Steve. Klaro kayo nga magpalipad-hangin siya nako. Nga paabuton lang kuno nako siya nga magsumat sa pagkamatay sa kumbana iya dayon kong panguyaban og balik. Ang kunin ko nga nalingaw ko sa among pag-chat ni Steve. Nakuha-kuhaan ang akong gibati nga kaguol. 3 months na ko ka-chat nako si Steve. Doon na nasab ko'y profile pic sa akong Friendster. Ang tigbantay sa internet cafe nga ang tigtudlo na ako kung saan pag-take og picture gamit ang webcam sa computer nga akong gigamit. Guwapa kay ko sa akong profile labi na nga nindot sa pagkuha ang ilahang webcam, Papa Joe. Usa ka gabi niya na samtang nag-chat mi ni Steve, doon ako'y nadawat nga friend request. Pag-abli pa nako, wasay picture sa iyang profile. Ang iyang profile name, misteryoso kayo, kay Sleeping in the Garden ang iyang gigamit. Akong gi-accept ang nag-invite na akong friend request. Kaya ba't ba nga, kusog man kaya akong kulba sa akong gibati. Taod-taod, doon na dahi ni message nga akong nadawat o natubag ang kakulba nga akong gibati nga akong nahibawan nga ang tag-iya dahi sa maong account walay lain kundi si John. Gipiyong nako ko mga mata samtang law mga gininhawa dungan sa pag-open nako sa iyang suwat. Sa butok palang daan sa kong dugan, lahi na kayo. Lain nga kakulba, sagol excitement ang akong gibati ni adtong higayuna. Nagdamgo ba kahako? Si John bagyod kaha ang ni message nako. Ang kunon ko nga usa sa mga rason nga nagsiyog internet o mag-open og Friendster tungod kay namasin ko nga malocate nako si John. Mao di ay nga di nako ma-search kay lahiman ang iyang profile name, Sleeping in the Garden. May pagka-misteryoso og dating. O gibasa din nako ang iyang message ug mao niya ang nakasuwat, Papa Joe. My dearest Carrie, I'm so sorry nga nahanag og kalit. Nga wa pa gani ko makapananghid. Lahi ang teknolohiya kaniadtog karon. I lost my phone ug nawa ang akong contact nimo. Diyang na-recover nako akong cellphone, mao pud ang time nga mulargan ako sa laing lugar para mag-training sa akong pagkasundalo. Nadawat na ako ang imong suwat but I was so stupid that time nga giuna na ako ang akong career over love. Karon usa na ako kasundalo. Doon na ako'y career o makabarog na ko sa kangulingon ako mga tiil.
Pero bisan pa 13 katuig na ang nakalabay, ikaw paghihapon ang akong gimahal. You're my forever, Carrie. Dali ko nga nitubag sa message ni John. Okay lang, John. Ang tanan nga mga panghitabo doon ay rason. Ug usa pa dugay na kay ito, di ba? 13 years ago naman to. Daga nagkausaban. Sud niya ng tuiga, naminyo na gani ko og nabiyuda na. Just 10 months ago. Isulti na lang na ako ang tanan nga kang John. Feeling na ko niya itong orasa, murag nibalik pagka-colorful ang akong palibot. Ang kuno ko nga, diyang nibalik mi communicate ni Steve, nakuhaan ang akong kaguol, pero kini kang John, lahi yun Papa Joe. Sa tinudunay lang, ang gibati na kong konsensya sa ko ang namatay nga bana, wa pa gani abti og tuig, ni-entertain ako og lalaki. Di pa gyud basta-basta nga lalaki. Kay siya naman gyud ang akong ex nga love gyud kayo nako, bisan og wa pa gyud mi nagkita sa personal. Gibati kog tumang ka weirdo ni atong panahona kay ngano man gyud nga ang duha ka tawo sa usa ka higayon nga nalambigit nako nagkadungan na sabog abot sa akong kinabuhi. As usual si Steve, very reserved, nirespeto sa akong pagkabyuda nga wa pa magsumad. Willing siya magpaabot na ako og kanus-an ako ablihan pagbalik ang akong kasing-kasing niya. Samtang si John, very persistent o gusto niya makibalik na dayon nako. Di niya isagpayan nga wa pa magtuig sukad ko na byuda. Pagbuot yun is kay gayunan, Carrie, maybe kita gyud di ay ang para sa usa. In fairness, sa imong bana nga nitaliwan na dako kog respeto niya and I even pray for his soul. Og nasayod sa ko nga malipay siya nga magtan-aw nimo nga malipay ka. Matud pa ni John nako. Ug sa diyang nangayo ni og cellphone number nako ako din gitagaan. Ditawag dayon ni nako. Way kausaban ang iyang tingog. Bugnaw og very convincing ang iyang tingog. Anahon di kag Cebu, Carrie, promise. Matud pa ni nako sa pikas linya. Ikulbaan dayon ko, what if og iyang tinud-on. Kung matinuod, then maog yun na. Ang unang higayon nga magkakita mi sa personal ni John. Nangay siya ka-address nako, hasta ang name sa akong school nga asa ko nagtrabaho kay iya kong supresahon. Sukad iya kong giingnan nga mutungal lang siya anytime nagsige na ko pagwapa, Papa Joe. Mamulbos og mang lipstick nako. Labi na gyud usa kahapon niya na nga haggard looking na kay ko. Ang mga dagway namo nga kaming mga maestro ug maestra. Ug usa nako niadto. Gi-sure gyud nako nga I always look fresh kay mao para ba ni ang unang panagkita namo ni John ug doon ra bay panultihon nga first impressions last. Ang mga kauban ako sa faculty nakabantay sa ako ang pagka-blooming ug igo lang sad sila nga ni smile. Nalipay sab sila nako kay at least murag naka-recover nako sa pagkamatay ni Harold. Sa tanto na kong pinaabot nga magkakita mi ni John, usa ka gabi niya na gikan ko sa school, medyo kilom-kilom na gyud to naglakaw ko padung sa mong balay. Padung na ko moabli sa pultahan diyang doon ako'y nadungog na tingog sa kong likod. Hi, Carrie. For the first time in more than a decade, Papa Joe, nagkita na gyud mi sa personal ni John. Bisan og medyo ngit-ngit na niya itong higayuna pero maaninag pagyapon nako ang iyang kaambungan. Mas tigwapo siya karon kaysa niitong sa picture nga iyang ipadaan nako sa una. Katong bata nga niwangon og piyahog pagnaong. Karon matured na siya. Nidako ang lawas o nilakran na mga muscles siyang bukton. Dili na nako ikapangutana tungod sa iyang training sa iyang trabaho nga usa ka sundalo. Mao nga na-develop pag-ayo ang iyang mga muscles sa iyang lawas. Nibagay ang iyang medyo dark nga color sa iyang panit sa iyang brusko kayong tan-awon nga lawas. John, mao ra gyud niya natubag nako niya. Di gyapon ko makatuo nga naa siya sa kong tubangan. Oh, ako gyud ni Carrie, wanay lain. Matud pa niya nako. Dungan siya pagduol. Di ang mga usa ka dupa na lang among gilayon, iya kong gitutukan sa kong mga mata, gikan sa ulo, hangtod sa kong tiil. Murag daga mang gihapon di ay mo itsura, Carrie. Padayon pa ni John og ni samot gyud ko ka-conscious. Sa iyang tinanawan nako nga murag higupon ko sa iyang mga mata, Papa Joe.
Para muhunong ang ka-awkward nitong igayuna, ako siyang giagda nga musud sa balay. Napunting dayon niya mga mata sa among dakong wedding photo nga nakabitay pa sa among bongbong. That's my husband nga si Harold. Matod ko pa nga to niya. I know. Og nidol siya nako gigunita ng akong kamot. I'm really sorry, Carrie, ha. Kung mapaunta ko mupili sa akong career, basin ako siguro unta ang imong paris niya ng wedding photo nimo. Ayun na balik-balik ka dyan, oy. Okay ra lagi. Everything happens for a reason. Tubag ko pa. Sakto ka. Og kana mo'y rason nga gituyo gud nako nga magkaabot ang atong mga Dan, Carrie. Matod pa ni John. Pagkahuman, nihilom siya kay wa naman ko makigtingog pa. Mao nga nangita siya og topic nga happy. Wa pagyapon mausab si John. Si awon gyapon kay siya with sense of humor gyud kung siya ang imong kaistorya. Pila ka oras po mi nga nagstoryaanay sa mong sala diyang nananghid na ni nga mulakaw na. Mubalik na kag Davao karon dayon. Pangutana pa nako niya. Di pa oy. Wa pa ganita nagka-banding. Mubalik ugma sayo sa buntag. Dinhi kay doon na tayo adtuon. Tubag pa ni John. Tuod man sayo kay si John nga niabot sa mua niya ng pagkasunod ugma. Na timing nga Sabado ug way klase. Ang wala ko damaha mao nga ang among padulngan nga matud pa niya importante namong adtuon. Familiar nako ang agianan. Padung mi sa sementeryo nga gilugman sa ako ang bana. Pag-abot na mo sa tubangan sa lubong ni Harold, ordinaryo lang nga nakistorya kang Harold, matud pa niya nga, bay, wa ko nalipay sa imong pagkamatay, nirespeto ko nimo isip bana ni Carrie. Mao nga, diagi ko sa imong lubnganan aron panghiuon ang imong blessings nga. Ipadayon na mo ni Carrie ang among relasyon. I know nga, sayo pa kaayo pero 13 years po nako nga nagpaabot ni higayuna. Kung karon nga niabot na, di na nako ni siya buhian. Please, give us your blessings nga magmalipayon. I know happy na pug ka karon kung naamang gani ka sa imong nahimutangan. Pagkatataod, usa ka brown nga libangbang ang nitugdon sa ibabaw sa nitso ni Harold. Huwag yun maglihok, wasan ni nilupad. Nagpabilin na siya dito nga murag nagtanaw namo ni John. Nanimbawt ang ako mga balahibo, Papa Joe. Labi na nga nihapak pagyud sa kong naong ang bugnaw nga hangin. Sign ka to nga nitando si Harold nga sa gipangayo ni John. Gihatagan na kahamin niya og blessings. Dili pa unta mi manlakaw pero murag kauwanon. Nisugod na pangatagak ang taligsik pero wa pagyapon ipahawa ang alibangbang. Ikaw ba na, Harold? Niuyon ka ba sige pangayo ni John nimo? Pangutana ko pa sa alibangbang, Papa Joe. Dungan sa pagbundak sa ulan, mao sa paglupad sa alibangbang paingon sa labong nga mga tanom ug dali ra kayo ning nawa sa among pananaw. Parehoming basa, kaming duha ni John og dihang nakasakay mi og taxi, Papa Joe. Og dihang iyang giingnan ng taxi nga moadtog usa ka hotel, wa na ko makabaliban. Sunod-sunuran na lang ko sa iyang gusto. Diha na mi sa kwarto sa sinugdanan, alanganin pa kaayo ang among mga lihok. Parehoming nga gibati og kauhaw sa usa. Nakita na ko nga gihukas ni John ang iyang basa nga t-shirt ug nakita din nako ang iyang maskulado kaayong lawas. Ikaw, Carrie, basa na ba ka ni Mas Nina? Basin og mapanuhutan ka. Matot pa niya. Dungan sa iyang hinay nga pagduol nako og miaksyon sa paghukas sa akong basa nga sinina. Tungod kay wa man ko'y pag-alkontra siyang gibuhat, gipadayon ni John ang iyang gustong buhaton nako og nahitabo gyud ang dili angay mahitabo, Papa Joe. Duha ka adlaw nga nagstay mi sa hotel ni John. Domingo sa hapon, ang flight niya balik sa Davao, kaya napam siya duty pagkaugma. Paglabay sa duha ka semana, nibalik na sa habog Cebu si John. As usual, nag-check-in mi sa ka hotel kay di ko gusto nga himuon na mong love nest ang balay nga gipatukod ni Harold para namo. Niadto sang adlawan na ko naibawan ang tanan nga kamaturan sa pagkatao ni John. Pagkahuman sa unang round sa linapaay sa leyon ng karniro, nikalit lang kausab ang naong ni John. Seryoso ni nga niya tubang nako nga murag kahilakon. Carrie,
Doon ako isulti nimo. Hinaot pa nga kung may bawaan nimo ang tanan, dili mausab ang imong pananaw nako. Hinaot pa nga, ikaw gyapon ang carry nga ako na ilang 13 years ago. Matot pa niyan nako nga goal kay now. Unsa man mo isulti na seryoso ba ka na? Murag padung na mo angkon nga minyo ka? Joke ra nga isulti niya. Wa sa kunahuna bisan og gamay nga minyo si John. Mo nga nakurat ko sa entubag nako. Giunsa nimo pagkahibaw nga minyo ko sa Davao? Nakuratan pa nga pangutanan niya nako. Mas labaw pa ko nakugang sa kong nadunggan. Wa ko masayod dyan. Ambot nga nung moto ni gawa sa kong baba. Tinuod ba nga minyo ka? Ayaw ganyo komedya diya og ingon ana. Matod ko pa. Kahilako na kayo ko. Hoping gyapon ko nga motubag ni John ang nga nagbinuang rasyadri ka nako. Yes, Carrie. Doon na ako asawa og mga anak. Pero ikaw ang higugma. Mo hinungdan nga gipangita ti ka. So wa pa ko magpakasal sa kong asawa gipangita ti ka diri sa Cebu. Pero uwahin ang tanan kay bago lang ka ng minyo ato si Mombana. Mo nga nipaulit na lang kog Davao nga pakyas. Og dihang medyo naka-recover nako og sigurado ko nga wala jud ko'y pag-asa diyan nimo gipakaslan nako si Mary og nagkapamilya mi. Pero nibawaan nako nga usa ka na kabyuda. Mo nga wa ko maglangay og nangita jud ko pamaagi nga maduol nimo pagbalik. Taas-taas pagyud nga eksplanasyon ni John. Nagtuo nga akong mga luha nga ako siyang gikompronta, Papa Joe. Pero nga nawa man kamusulti na ako pagsugod palang daan og ganun gipaabot pa man nimo nga dunay may tabo nato. Matod ko pa. Tungod kinahadlo ko nga di ko nimo dawaton kung masayod ka nga minyo ko. Tubag pa niya, Papa Joe. So, kung may gusto naman buhaton, himuon ko nimong kabit, ha, John? No, Carrie. Ako isaad nimo nga ako ning isettle ang tanan pag uli na ko sa Davao. Nakaibaw ko nga dako ning sala, pero di na ko pwedeng bakakan ang akong kagulingon nga, ikaw, Carrie, ikaw sad, kaya ba nimo nga limbungan nimo imong gibati? Please, tubag ako karon dayon. Matod pa niya, Papa Joe. Og sa mga gipanulti ni gawas akong nga o ni gawas ang akong gikadlukan pag-ayo nga madda sa bulog sa among sayop nga pagbati, Papa Joe. Og dihang nihilom ko iyang gikabig ang kabanga o gipasandig siyang bukton. Dito ako na siguro nga di gyud ko makadali o makadili kang John. Mahal gyud nako siya. Gikan pa sa una hangtod na karon. Nagtuo ko nga nakalimot na ko niya pero sayop day ko. Nibalik ang tanan na akong gibati kang John. Piyong ako mga mata nga gidawat ang tibok niyang pagkatao. Dihang nanangid siya nga muli sa Davao, way sama ang akong kaguol nga gibati, Papa Joe. Niya tong higayuna, usan ako, kadakilang kabit ni John. Mituman si John sa mga saad nga twice a month siya nga mabisita na ako sa Cebu. After 2 weeks, niabot na sab siya og samtang diha mi sa hotel, doon na siya gisulti nako. Gusto ta nako nga magka-baby ni mo, Carrie. Matod pa niya og napangangha ko sa akong nadungog. Nakaibaw ba ka nga di pwede. Di man nga usa ko ka public teacher og mortal sin na nga mamabdos ko nga way bana. Tubag ko pa niya. Miuyon naman po siya, Papa Joe. Pero sa sunod na mo nila paay, doon nagyoy time nga di may makagamit og protection. After niya itong last visit ni John, naabtan og buwan, usa ni balik. Pero padayon man siya sa iyang communication din nako. Matod pa niya nga doon na sila importante nga operation sa Lanao. Dito man po ko niya. Kay usahay, iya pagani kong papaminawon sa mga buto-buto sa bala. Kanang manawag siya nako sa cellphone, Papa Joe. Ako'y gikuyawan sa iyang kahimtang. Pag-amping in taon diya dyan, masin maigo ka ng mga buto-buto diya sa bala, ha? Matod pa nako niya. Kahilakon pa ko sa kabalaka. Di pa ko mamatay, Carrie, oy. Magkita pa ganita, naon ka na ako sa Cebu next week. Tubag pa niya. Promise? Matod ko pa. Promise? Tubag pa sab ni John. Dito man ko ni John ang iyang mga saad o pagkasunod si Mana, nibuto siya kalit sa mua.
ug tungod sa among kamingaw ug kauhaw sa usag-usa, wa na mi makapugong sa among kaugalingon ug dito na sa among balay mismo nabuhat ang butang nga akong tanggilikayan, Papa Joe. Wa na gani mi makagamit og proteksyon, pero gipasaligan ko ni John nga di mabalaka kay sa iyahang pagbalik gikan silang operation pagkasunod adlaw iya ko nung isettle ang among sitwasyon sa iyahang asawa. Kuha na lang kung mangutana o sa buot niyang ipasabot. Ang akong kabalak-an mao ang iyang giingon nga delikadong military operation sa bukirang bahin sa Lanao. Pag-amping baya dito dyan ha, ako may gikulbaan ni mo Matod ko pa niya, diyang nanangit siya nga mulakaw na. Pagkauman niya ito nakatext si John nako o nga naabot na siya sa Davao. Niya pagkasunod adlaw, ni text na sab siya nako nga nagpahibaw nga dili na siya makontak og pipila ka adlaw kay way signal sa mga ordinaryong cellphone network sa lugar nga ilang atuan sa ilahang military operation. Mao na kato ang last text ni John, unreachable na ang iyang cellphone ug hapit na magduha ka semana wa pagyapon ko'y nabalitaan niya. Magsubra na kabuwan, sukad nga wa na ko'y balita ni John. Ug doon na sa ko'y gipamati nga lahi sa akong lawas. Murag bugat pirmi ang akong pamati. Hapdo sa akong kutukuto nya labi na og sayo sa buntag. Hangtod nga niabot gyud ang wa na ko maabti og binuwan nga sakit, Papa Joe. Para masiguro ni palit kong pregnancy test kit ug wa ko masayop sa akong pagduda. Mabdos ko. Wa ko masayod og malipay ba ko or maguol. Ang ako na siguro nga ikalipay ni John pag-ayo kung may bawaan niya nga mabdos ko sa among anak. Pero unsaon naman lang, hain naman siya, di na siya makontak. Ang tanan akong kabalakan, nahanaw di ang usa ka adlaw ni ana ni ring ang cellphone o si John ang caller, Papa Joe. Dali na akong gitubag. Hello John, nabalaka kay ko nimo, abi na kung si Dota ni tabo nimo diha. Thank God nga okay ra ka. Diretso-diretso pa akong pagtubag sa cellphone o wagan ni ko makabantay nga lahi na nga tingog ang nasa pikas linya. Usa ka lalaki pero dili tingog ni John. Nangunot ang akong agtang nga nakapangutan ako sa tao nga akong kaistorya. Kinsa din asa ni si John? Pangutan ko pa niya. Ay, ikaw ba si Carrie? Balik pa nga pangutanan niya nako. Oh, ako. Asa man si John? Ako din si Ferdy, ang kauban ni John og suod nga higala. Doon na magukuisulti ni mo, Carrie. Dito pa po paspas ang akong kulba sa akong dugan og napasyagit nako og nangutana og balik niya. Asa lagi si John? Sulti ko. Ihatag niyang cellphone. Matod ko pa. Sorry, Carrie ha. Pero si John, usa siya sa among fatalities. Ha? Usa ibuti mo ipasabot. Di na pwede. Di pwedeng mamatay si John. Di ko matuon ni mo. Nag-hysterical ko nga nitubag niya, Papa Joe. Sorry, Carrie. Pero muna'y tinuod, wala na siya. Magulaanon pa ang tubag sa lalaki din ako. No, dili pwede. Ang promise niya nga magkita pa mi. Doon na siya surpresa na ako. Ug ako sa, doon ako'y good news niya magkaanak na mi. Di siya pwedeng mamatay. Matod ko pa, samtang padayon sa paghilak. Di gyapon na ako madawat. Di ko motuo nga patay na si John. Pero gibalita sa news, sa TV, ang nitabong engkwentro sa Mindanao sa mga sundalo o rebelde. Usa sa pangapangan ni John ang naa sa mga listahan sa mga fatalities, Papa Joe. Sobra ang akong kaguol nga akong gibati. Niyatong tungura, gusto na kong magpakamatay na lang. Kung wa pa'y suod nga bata ang akong tiyan, Papa Joe. Gusto na ko nga makita si John bisan sa katapusan lang higayon mo nga akong gihangyo si Arlene nga akong best friend nga magpakuyog sa Davao. Swito si Arlene sa Davao kaya dito man nag-eskwela pag high school ug pareho sila og school ni John. Tuod man kauban si Arlene naabot mi sa gihayaan ni John. Pagkakita pa lang nako siyang puti nga lungon sa tungod sa altar sa ilang chapel nangurog dayon ang akong tuhod. Nawagtangan kog umoy. Mao nga gialalayan na lang ko ni Arlene. Gustuhon man ako moduol siyang haya o magminatay og hilak pero di na ako mabuhat. Nakita ko yung asawa ug duha ka mga anak nga way hunong sa paghilak. Gibati din kong tumang konsensya. Musamot ang ilahang gibating kaguol kung may bawaan
nila ang nahimong sala ni John. Diyang nabakante na mga nitanaw ni John, wanay tao sa tubangan siyang lungon, diha pa mi niduol si Arlene, samtang nagtanaw sa iyang naong nga wanay kinabuhi. Kabuthunon na kayo ang akong dugan ug pinugnan ang akong reaksyon. Di ko pwede nilang makita nga naghilak at tubangan sa iyahang haya. Pagkaugman niya na, mauna ang lubong ni John. Nagbarug min duha si Arlene sa distansyang bahin sa sementeryo. Nakontento na lang ko sa akong gitanaw samtang gitukmod na sa ilawom sa yuta ang lungon ni John. Dungan sa paglubong ni John, giapil na lang sab nako ang ako ang sikreto. Ang sikreto nga nagsabako sa among anak. Walay nakabaw, gawas lang nako. Magsilbi na lang handumanan nako gikan kang John, ang bata nga naa sa akong sabakan. Paglabay sa mga adlaw, doon na kausaban ang akong lawas, Papa Joe. Inig-adto na ko sa eskwelahan, mabantayan na nako ang mga mata sa akong mga kaubang maestra. Mapunting sa akong tiyan, niatong tungura. Nisugod na og ugdo ang akong tiyan. Pero may na lang kay bisag usa nila, way nakaako nga mangutana kung kinsa ang amahan sa ako ang gisabak. Sila si Mama ang sobra nga nasuko nako. Ila kong gikasab-an nga mura kong batang gamay. Pero unsa may ako mahimo kundi dawaton ang sakit nga kasaba. Magunsa naman lang og mudako na gyud ang tiyan nimo. Way mo angkon ana. Siguro tangtangon gyud ka sa eskwelahan ana. Matud pa ni Mama. Aw, kumabot na ganin ang panahon na akong dawaton kay ako maning binuhatan. Sunod ko ang school ug unsay gusto nilang ipahamtang nako. Tubag pa nako kang Mama. Naluoy si Mama nako ug matud pa niya di nako mag-uol kay andam permi sila si Papa sa papaluyon nako. Excited na po silang umaabot nga po. Nitipon si Mama nako sa akong gipuy-an para kuno doon ay makatiman nako. Usa ka adlaw samtang nagpahuway ko sa kwarto gitawag ko ni Mama. Ug matud pa niya nga doon ako'y bisita nasa sala. Pagawas ako sa kwarto, dako na akong kakurat diyang nakita na ko ang usa ka lalaki nga naglingkod sa among sopa. Siya, mao si Steve, Papa Joe. Uy, kumusta naman ka, Carrie? Dungan pa siya pagtanaw sa akong tiyan. Di busog, tupad ko pa. Wow, sa tanang busog nga ako nakitaan ikaw ang pinakagwapa. Matud pa ni Steve nako. Nagunsa mga diri Steve, pangutana pa nako niya. Kay bawo naman siguro kang anong niya ako diri, Carrie? Steve, dili karon ang time nga mag-joke-joke ka ha. Kay bawo naman siguro ka sa akong sitwasyon karon. Mao gani, mas mayo noon nga para duha na mo akong higugmaon. Puno sa emosyon nga tubag ni Steve nako. Niya tungurag yun, ni-propose siya nga magpakasal min duha. Ni-agree po si Mama para ma-save ko no ang akong reputasyon. Wa na ko magdili-dili pa, Papa Joe. Nisugot ko nga magpakasal kang Steve. Nabalita dayon sa mong school ang akong papakasal ug usab. Ug sila tanan nalipay. Natubag ang ilang mga pangutana kung kinsay amahan sa akong anak. 2 days before sa mong kasal ni Steve, dunay fortune teller o sa Bisaya pa nga mananagna nga nisud sa among faculty. Pagkakita dayon nako niya, iya kong giingnan nga dili ko swerte sa love life. Maghilak ko ko pirmi. Kaya ang simbolo sa akong awom, kilid sa akong ilong, mao ang luha. Matud pa niya, nga gikulahaan ko ug luha ang akong kinabuhi. Which is sakto, Papa Joe. Nakatag-an siya sa duha ka lalaki nga nangagi sa akong kinabuhi, puros ni taliwan ug sayo, Papa Joe. Kalit kong gikulbaan sa idea nga basin og mahitabo pud ni kang Steve. Duha ka adlaw na lang mao ang among kasal. Dunay mga time nga nagduha-duha ko kung ako bang ginayon pero it's too late. Dili pud pwede nga mokalit og back out tungod sa usa ka superstitious belief. Nadayon gyud among kasal ni Steve, Papa Joe, ug wa na siya mobalik sa Saudi. Nagtukod na lamig gamay negosyo samtang ako padayon sa pagtudlo sa public school. Paglabay sa pila ka buwan, gipanganak na ako ang bata nga akong isabak. Ug happy ug proud kay si Steve. Naliwat ko nun niya ang among anak nga lalaki. Wa ko nasayod ug unsang itabua pero naliwat man sa tinuod niya ang bata. Malipayon mi sa mapagpuyo ni Steve. 10 years naming kasal ug namabdos pa ko sa among ikaduha. Tulo na tanan ang among anak ni Steve.
Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan ko niyang lalaki nga wagin mo give up nako. Bisan pa sa tanang nitabo nako. Mao gyud siguro niya ang love, Papa Joe. Murag tubig nga mangita gyud og lutsanan, mangita og agianan. Dini na lang kutob ang akong istorya sa kinabuhi og gugma, Papa Joe. Hinaot pa nga dunay pagtulunan nga nakatunan ang imong mga suking subscribers sa imong YouTube channel. Daghang salamat, Carrie.